bisita guys. Ako si Eddie Tenorio, Kibpa Chairman kon Kiblawan Vegetable Farming Association. Karon ipakita na ko nyo ang technique kung saan pag-spray sa talong nga katong nakita nyo unang video nga ang talong katong binuhat nga organic insecticide kung saan pag-technique nga ka-sure mo nga ang white flies ikisa kalugpad og layo. Ang technique ani guys, inyo haning i-sprayhan ang babaw usa ang ubos, pero sa dili pa ay mo kalimot pag click sa subscribe button o notification bell para updated mo permanente sa mga mosunod pang videos. Kadaghan pa kaming videos isunod ani sa pag-atiman sa klaseng gulayon. Para ipakita na kung sa pag-spray para ang mga white flies inig hagbong niya kay kasagaran white flies diri na magtapot sa ilalom. Isprayhan nyo una ang babaw nga porsyon sa talong para mabasa ang ibabaw nga dahon. Pag mabasa na, usa nyo baluson ang ilalom. Pag balos nyo sa ilalom, mupulak ng mga white flies, inipulak niya sa white flies, mupilit na sa dahon kaya nga itong himo ato, dishwashing liquid man to, na ay mantika, sa ito pa mupilit na siya. Bakita na ko nyo, ang kinipilit na white fly sa dahon, dili na ni siya makatangtang, mamatay na ni siya kay murag kining manapag agmay rin ni siya, murag di siya ka lupad kung mapilit na sa basa nga na ay mantika o dishwashing. O gapas na po na ko guys, kung wala mo siling ikabutang kay sili itong gigamit dito sa pagbuhat o sa video nga among naunang pasa. Kung wala mo sili, pwede na rin yung ilisan o chlorine, kay init maghapong chlorine. Kung naamoy sili, ay lang po nyo butang chlorine kay madubli ng init. Kasi mainit na inyong gibaling buhat nga organic insecticide. Ang isa ka knapsack, timplahan rin yung isa katakob rapod sa kining dishwashing liquid. Ay lang po nyo usdunga, hipihip lang kay kabag. Kung wala mo sili, pero kung naamoy sili, ayaw lang ninyo butang nyo og chlorine. O ang usa pong nindot anigod, bisa kung sang orasa makapamaligya mo ni sa inyong gulay kay organic naman itong gibuhat. O ikaduha, dili po ni siya kayo gyud ingon nga di na 100% kadigin makadaot og tao. Kay organic naman, dili man siya ingon nga katong synthetic atong gigamit magkinahanglan patagap nga pila ka adlaw. O mora na guys, ipakita na po ninyo karon mismo. Mahuman ipakita ni og tan-aw na to ang manap nga namilit sa dahon. Di sa kalupad kay ato mang giunag basa gyud ang babaw nga side. Basta mag-spray mo yung babaw nga side para inigtagak sa white flies ang dahon nga side sa babaw. Basa na siya. Mupilit na ang white flies. Kung naman yung makalupad, gamay na lang isunod spray. Gamay-gamay lang siya kay paano, pero dito po sa nga kanang mudaghan siya lahi atong synthetic nga magkadaghan. Og sunod guys, ipakita po nyo ko yung 6 video na mo, namin buhaton nga indirect organic insecticide nga ato pang iagi og tanang gamos, og sa Bisaya pa gamos, sa Tagalog buro. Og mora to guys, salamat. Nahurot naman among spray. Ako na ipakita inyong namilit nga white fly sa dahon. Ipoposto sa kamera. Muna siyang white flies kining kaputi-puti. Kining kaputi-puti kaya ang mga white flies nagtapot, diri man na siya. Pag spray na to, pag babaw, basa ang babaw nga dahon. Pag balos na to sa ilalom, mura mo to si butantag putsukan gipog, inigtagak niya sa dahon, pilit siya, dara siya o. Unyang hapon, ipakita na ko nyo nga kinisya, naarag hapon sa ato, papatay na ginasyawa na siya kay kiyas kay nipilit na siya kay pilar may kuha na gagmay ra man manapan na ang dito sa katangtang kay may mantika man to ato ang gibuhat nga organic insecticide. Mao na guys ang inyong akong ipakita nyo kung saan nahitabo sa technique nga unahon ang babaw basa usa baluson sa ilalom. Kaya importante kay ni labi na gusto na gid mong income sa garden kay di na to itarog atiman ang garden dili mamao pagkaatiman. Sayang lang atong hagog ang atong gasto kay bisan to wa ta maka gamit og synthetic gastos manghapon kay namayt mangitag mantika dishwashing og katong kuan suka. Mo nga ato gining i-sure nga ang atong hago dili gyud nga murag masayang. Og mao na salamat. 8 hours later.